Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Paganayron mga pagariyami, mga bangsami, kipagadatan, Ramadan Mubarak si erkatano langon ang mga Muslim. Ramadan Mubarak si ikong mga pagariyami ang matatago sa giyang kaya luson, yang kaya mga darpa matatago saya. Nagu Ramadan Mubarak si ikong mga bangsami sa Visayas, ayamala na sa mga bangsami sa Mindanao, Ramadan Mubarak rekano langon san. Nagu lagi diyan na sa mga bangsami makaliliw sa giyang kaya Pilipinas, sa mga matatago sa abroad na Ramadan rekano mga pagariyami. Mga pagariya, yang kaya kapakasulod rakatan wag yang kaya bulan na Ramadan na isa din amapya agalbak apa na benaran tanu naginan sukabatiya sa Quran. Yang kaya paglayb tanu na ipanguyat tanu. Ando manayay sa mga ginawa tano na makabatiya sa Quran, sa mga ginawa tano na makatamat sa Quran sa makaisa, makatamat sa Quran sa makadua, makatelo, makapat, makalima, sa din sa kada kalian. Naginan may panguyat tano sa giyang kaya oras. Paganing ko si iku Allah subhanahu wa ta'ala madakala kasampayan sa giyang kai live tano na gumasugo yan sa mga ginawa tano sa kabatiya sa Quran. Upama ko aya pagusayin tano nagyang ko to mga katero unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa giyang ko to akipanguyatan niya na kukabatiya sa Quran na tanto kumada kala mga hadith. Inali yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam makapakalalabi agyang kutwa kabatiya sa Quran. Nagukapi agyang kutwa tao prumasay. Nagupenabenar penaguntaman sa agyang kaya Ramadan makabatiya sa Quran. Nagumakatamat sa Quran. So mga bangsa tano na kebegi sa agyang kaya kapembetiya sa Quran. Adna mga tawa mataud na matiya sa Quran. Nasugu ang kaaginawang kapagariya. Pagaluin tanu amay agyang kutua kalbihan nakapi agyang kutua pembetiya sa Quran. Sagi ang kaiya mga bulan na Ramadan. Nagugyang kutua mga tao, ikadu ang mga tao nagyang kutua di mata umatiya sa Quran. Anto na isu niyo. Anto na kailangan pagpuunan niyo sa giyang kutwa kabatiya sa Quran. Nasagyang kaya oras insyaallah na sa din sa kagagatan o ay bagaytan o mga advice panguyat si ikong mga bangsa tano na pagaluin tano. Wadam pa na pumamakinig sa giyang kaya mga bangsa tano adun na katawaniran amapia panguyat anta ka-advise si kung mga bangsa tano na comment niyo saya kaantano kira na may panguyat kanugunya na giyang kaya balas mapapadalam sa giyang kaya bulan na Ramadan amay kadita no masugo ang mga ginawa tano amay kadita no makapromasay sa giyang kaya bulan na Ramadan. Tanto din ko miyakapi ang ginawa tano sa giyang kaya pakasulod na katano ang giyang kaya bulan na Ramadan. Tanto din ako miyakapi ang ginawa tanong sa giyang kaya pakasulda giyang kaya bulan na Ramadan na giyang ko ito kapya ang ginawa amya gadamatano na di tano to ilangan sa benar-benar tano sa mga simba ang mga pipya na isaw na giyang kaya kabatiya sa Quran. Giyang kaya ulan-ulan na Ramadan na tanudan tano mga pagariya. Kagyang kaya Ramadan na saya
ini turun nagumini pantag agyang kuto kini turun si iko Quran. Kapagaya langun tano saya pekan sagyang kaya katero Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu Al-Baqarah. Nagu adem penamata ora katano si iko mga pedetano. Agyang kuto katero Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udzu billahi minasyaitanir rajim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Anto na imanaw ito mga pagariya. At Allah subhanahu wa ta'ala sabad ko maana niya na tigyan na suulan-ula na Ramadan. Nasa namin ni pantagagyang kutwa kini turun si Quran. Naman ito. Ulan-ulan na Ramadan na si imini pantag agyang kutwa kini turun no Allah subhanahu wa ta'ala si ikukateruyan aginan sa Quran. Sa pada sebutan tanoroon na kailangan si iku mga ginawa tano agyang kutwa kapakada kelatano kabagitano sa mala oras agyang kutwa kabatiya sa Quran. Pira pagariya imapipikir ka. Kada kala katumatang kasagi ang kaya Quran. Kailangan na pagka bagaytano sa plano. Langwan taman penggelebekan umanusia na igira mapapasadagi ang kuto plano ron na miyak kalbulbudagi ang kuto kapenggelebekan yan nun. Upama ko aya mapipikir ka, naguaya plano ka na makaisa ka makatamat sa Quran, na ayabu kailangan na isa ka oras si iko umandun na kapita. Na pagkatamat ka insyaAllah sa Quran. Naguka pa kaya kalawan ng panuto. Isa-isa bu ka oras at tigir na ka si iko ginawang ka. Agyang ko to isa ka oras na ayabu penggelebakan na kaon. Na kapataka sa Quran. Nambetiya ka sa Quran upama mambuko mata o kamatiya sa Quran. Malumbet kay kabatiya anta ka magaan na isa buka oras. Kuha na kasagyan ko ito, 20 agu pataka oras ka. Si kuman nakapita, isa-isa buka oras. Napakabatya ka sa Quran, kapakay panakalawan na nagyang ko ito, makaisa ka makatamat sa Quran. Agyang kaya isa ka Diyos na gyang ko ito, malumbati kabatya na kapasadiya sa gyang ko ito, isa-isa ka oras. Kapasadian ito. So paman na malumbati kabatya. Na upama ko, aya kabay aka. Na makaduka makatamat na 2 ka oras. Pugumani nga, 2 ka oras. Na kilawan ng panuto mga pagari. Agi mga advice kanu ang mga bangsam. Sagiyang ka iya, kapakasulda giyang kaya bulan na Ramadan, 2 ka oras. At hindi nga dinuto, may bagay para ko ginawang ka. Giyang ka iya, 20 agu pataka oras. Na ayabu kuan kaun na 2 ka oras. O pamapman ko din kau tu kagaga na ayaswa ang ka pagariya o kabaya ka makatamat ka sa Quran sama kayo sa makadua nagyang ko tu mga sambayang ka si waktu subuh, waktu luhur, waktu asar, waktu maghrib, waktu Aisyah nagyang ko tu daka pa na makasumbayang nabati akaw sa Quran. Nakapakay pa na umana nakasagyang ko ito kapakapasadaga sumbayang. Ayabu apaman narakatano saya na tinuron tanu pipiya sa mga oras tanu. Antano makabatiya sa Quran. Lagi diyan upaman na kumaswaktu subuh. Nakapakaya 10 ka minutos, 20 ka minutos, ada menayang panakauman, nabatya ka sa Quran. Namapasaduto, namya ka sumbayang ka sa subu, nabatya ka pa sa Quran, taros na kadnuto. Upama ko, batya ka sa paman na 2 pandeng, ayaw man na 2 pandeng na lagi dia. O di na 2 lakat. Upama ko Quran na ya, naya bumbati anak kau na giya. Napakaduang ka. Namia lalad nutua kebati akasya ko Quran. 2 pandeng.
Wah. Na maumap man suluhur, nalagi diyan mambu, agya ko tuwadang ka pa nakapakasumbuyang, nakabalaga ka sa masjid. Naigid ako na interval o banga gusto kamat na 25 minutos na miyak kalalad nuto oras ay imbati ka sa Quran. Maka pinambuyang ka sa sunnah, maka pendua ka umsiku Allah subhanahu wa ta'ala. Mga panguyataya, mga pagariya. Gabuaya pa man nakapkesuya mesir kanuron kakatawan niyo ya upama ko magenggeniwa mga ginawa niyo. Gi manggulaw tanu sa giyang kaya Ramadan na kanababu makaisa ka makatamat makadu ka makatamat sa giyang kaya Ramadan. Na makapasadop manuto sambayang luhur masumbayang sa luhur na saka mo to at tataros na kanagiyang ko to kabatya sa Quran na ginaning gilabakan ka siko mga pedawa waktu asar waktu maghrib ag waktu Aisha. Asar ang gilabakan tanwa yung mga pagariya na wallahi al-azim kapagkatamat tanong sa Quran. Siko mata umatya sa Quran. So pamanso di mata umatya sa Quran na wad na pamilyang ka. Lagi diyan upama na si karumang ka na matya sa Quran ay paganadakaw kaulan-ulan ay Ramadan na malai balas agyang kuto kabatya sa Quran. Saka mambu mata umatya sa Quran na di nga panganuguni agyang kuto oras akibagay nga si ko pamilyang ka. Sige karumang ka. Panganduang ka matya sa Quran kami akapi-api agyang kuto pamilya apagalin din mata umatya sa Quran. Lagi din nawad na mga wata ka na panganduang nga sira na matya sa Quran. Kaan nakira na mapamula agyang kuto bubayas sa Quran na pembeloy siran ang mga wata kasi sinduan agyang kuto mga pusuiran sa Quran. Nagyang ka iya masatan iman to mga pagariya na mindeg lagyang kuto mga muriya taw tanu tuturilan tanu sagyang ka iya mga turil miya makapiapi kabatiya na kepakay wad na muriya taw tanu kiran nakuan tanu sira na pasi sa turil terun tanu si ikong mga ustadiran aku namidan su mga watami ka ang kamera na mapangandu sa Quran kepakay manuto asara imbitiara ini sutitu kumikibir mudir si ikong madrasa na imbira kan wagi ko to mga wata na miya kapia-pia agirang kaya Ramadan na di itanu di pangadian agyang ko to okit-okit akabatiya sa Quran. Ay nung ko to di pangadiya suwata ka ang kaniya ng mga pangandoo upang mamamukos sa kalukos na di ka mata umatiya sa Quran. Napakipamangandoo na kumpan sa mga pagarinian. Giyang kaya Ramadan ng mga pagariya na siyapan tanwai. Di tanu din na paman na pikiregi ko to paman na pagkatalingo sunod Ramadan narutanu pagpuun dia ki mga pagariya. Yang ka iman tuwa kapapantagan na ayang ka siapa ayang ka PNI. Pamangan niya nga si Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah yang ka iya Ramadan na pagkatalingo pagkasulsa yang ka iya kagagawa iman to na ya Allah na panganina kan raka amakang gelebek akoron sa mga gelebek ang mga pipi ang mga simba dagan din namang gelebek sa giyang ko to amyang ipo sa bulan na Ramadan ay maana na benar-benar ka saya ay maana na pagkataman na kau nagyang ko to kagaw ginawang ka makabatya ka sa Quran makang gelebek ka sa mga gelebek ang mga pipi naman nagyang ka iya balas agyang ka iya kabatya sa Quran inutan waya di panguyat si kung mga ginawa tanu inutan waya paman na benar-benar ya mapetano si kung mga tao betiya sa Quran unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam atigya na ikra'ul Quran fa innahu ya'ti syafi'an li ashabihi yawmal qiyamah. Anto na imaanay ni mga pagariya mga bangsam yakip pagadatan tiguwalla batyaan yung sa Quran sakan saka siran suina aka suama aka suwata aka su pagaring ka langwan mga Muslim napituro unabitan wa Muhammad si Erkano ikra'ul Quran batyaan yung sa Quran inuto inutan wa yang batya sa Quran inutan wa yang temata sa Quran tigu nabitan wa Muhammad kagis sa Quran napakauma sa alungan amaw riya sifaat niyan, pagugupan niyan,
agyang kutwa tawa pembetiaun sang kaya dunia. Yuto'y bala sa mala. Yuto'y kapian yan. Ino kailangan na matigir tanu ang mga ginawa tanu siko mga galbag apad apaman na aya mabaluya kalaan ko oras tanu nakabatiya sa Quran kagi bala siya na mala. Maka sa Quran na upama ko pedegas iku mga tao aad na mala oras yang kukabatiya sa Quran na sipaatang kanian pagariya. Tubangang kaniya na pagariya, sagyang kutwa kapakasul ka sa surga, sukuran na indulugan niya, sagyang kutwa ka surga na ka. Upama kung mapipili, or sumanga galabag ka, napakaw masukuran na sifaat ang kaniyan. Masya Allah, Masya Allah. Peluluba ang kaniyan. Giyang kutwa, isa ka minutos, tamas iku kalaian, isa ka oras, inibagayin ka, sagyang ka iya Ramadan, apmetya ka sa Quran na, miyak ka, bulawan utos oras ka, apaman na, inusara ka kukabatiya sa Quran na, lulubaan ka mambu Quran sa alungan na mori, apaman na, sifaat ang kanyan. Miyak ka piya-piya mga pagariyami. Miyak ka piya-piya ni, agyan ka iya lagi day. Pangintano si iku Allah, mapagtano si iku mga tao, ahlul Quran. Mga tao, malakiran agyan kutwa kabatiya sa Quran. Mga pagariya, agyan kutwa kabatiya sa Quran, wad na mga katawan niyo, na mga panguyat, kipanguyat tano sa giyang kaya mga pagaritan no na comment nyo bu agi paman na kanabalangon na kepikirami apaman na maptero amis kepakayaan na mas mapia panguyat yo na miya kapia-pia maptero tano si ko mga bangsa tano nagina ni paganay mga pagariya ay nauso Quran na sifatan tano niyan sa alungan na mori inuso Quran inulugutan niya si ko kasurgan tano naman to namya kapia-pia penagian ko to ay dapat yun. Upama kugian ko to ay saka pamilya. Ay maana na si saka, si karumangka, sumanga wataaka, sumanga pagaring ka, sumanga lokasaka, na sifatan ka ng Quran na makaisisad, nagyan ko to kindulugun nila kano si ko kasurugaan niyo. Allahu Akbar. Ya Allah, baluyang ka sumanga ginawa mi. Rak sumanga pamilya mi mapadagami si iku mga tao ang betiya sa Quran sa giyang kaya bulan na Ramadan nagusi iku mga pada mga ulan-ulan. Isanad ni ang mapiya mga pagarya. Agiyan ko to isa ka pamilya. Punutulong mga ulama. Aadun ko na pa man na isa ka pamilya. Agiyan ko to awataian na miyakapito niya na matamat sa Quran. Suama iyan na miya kapatian, miya kalima niya na matamat sa Quran. Suina iyan na miya katalo makatamat sa Quran. Isa na nutua mapia a pamilya. Da may ilang suras. Kenapa miya usar sa kapamaritis? Kenapa miya usar sa kapamaganta? Kenapa miya usar sa kapupakaito kasih sinta? Giya ko tua kalaan ko orasiran na inibagay na pembetian niran sa Quran na simbus iku Allah na gusto aswati iku Allah subhanahu wa ta'ala. Isa na din ko mapia mga pagarya. Nanayaw na kanagyan ko ito ang mga komenti. Wanto na ipaman na kimusawir tanong sa giyang kaya mga pagalitan. Na, upama ko suisa ka pamilya. Upama suisa ka pamilya na did na bo numataw sa Quran, mataya sa Quran. Ito na isuan tanong. Ito na isuan na miyari mga ustad. Ito na kimusawir yor kami. Di kami mataw mataya sa Quran. Inimbabawata kami. Na miyadarainong kami. Miya ka pangaruma ko di mataw mataya sa Quran. Mimbabawata kami di mataya sa Quran. Namya ka lebu-lebu. Di nga pagkargan niya ginawang ka. Wad na ustad, wad na murit, si iko darapayo, siringan na ka, hey, na mitirain na ka. Ati ka, arikulay, o di na pagarikulay, na ba di maparo, abgang kami kasawra sa pamilya, ang kami makabatiya sa Quran. Kanugun niya nagyang kaya bulan na Ramadan. Kalibat at manaya si iko mga umurtano. Na di tanod na rin makasuamat ya sa Quran. Ina naki mga pagarya. Wari di tanod yung gustuhan. Nagyang ko to apaman na kamapian tanu sang kaya dunia na aya penagyang ko to kamapian tanu sa dunia na aya mala sa alungan na mauri pagkadulog tanu ko kasurgaan tanu na aya tanwari di penggustuhan di tanuro na rin paman na gusto nagyang ko to mga tamu ko tanu. Niya kalabu-labu dini upakargan niya mga ginawa niyo. Bitira ini wagian ko to ang mga tao. Amatiya sa Quran. Ang kanwira nakaugupi sa giyan ko to kapakaswa yung matiya sa Quran. Namiyaw nakagiyan ko to ang mga wataka sa giyan ko to paman na
da orasiran may ilang sa orasiran na mini sugu paman na miya sugu kasiran sa giyang kutua mapia penggelabakan sa giyang kaya bulan Ramadan. Naman agiyang kaya katero Allah katero Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amia panutulo Ibn Mas'ud atigiyana man qara'a harfan fi kitabillahi falahu bihi hasanatu wal hasanatu bi ashri amsalha la aqulu alif lam mim harfun walakin alif harfun wa lamun harfun wa mimun harfun fa kayfa hadha ma'al mudha'afati fi syahri ramadan. Maluniwa ya bagi sa mapia pa makinagan an matarima o mga pusutan o mga ginawatan. Peter o Rasulullah sadun sa tao ang makabatiya sa sati mambu betang. Hayaman na betang na gyang ko to paman na harf. Betang sagyang ko to Quran at gunabitan wa Muhammad sati mambu betang. Naayagi abala siya na tigunabitan wa Muhammad mapbagyan nagyang kutwatawa miyatiya sa sati man na betang si Quran sa paman na sati man na hasana. Sati man na hasana. Agyang kutub man na sati man na hasana mapia mapbagyan nagyang kutwataw na tekapan wallahu subhanahu wa ta'ala sa makasapulo. Sati man na betang na ayabala siyan na sapulo amapia. Tigu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia kana peteroon si erkan ubagyang ko tu akatero wallah alif lam mim kebeti ay alif lam mim apa man na si anak si Quran naboto sati man na betang dia kiya tigu Nabi tanwa Muhammad kagyang ko tu apa man na alif peruna sati man na betang 10 amapia nagugyang ko tu lam sagyang ko tu alif lam mim na 10 amapia. Yang kutu paman na mimro na paman na lagi dia na 10 amapia. Sama nuto nagyang kutu kabati ang kasi ko Quran sa paman na alif lam mim. Alif lam mim. Pero to pa makasigundo. Miya ka ito oras sa kukwanyar ka. Na mapbagian ka agyang kutu 30 amapia imbelas ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigo mga ulama ay dapati mga bangsami, mga pagariami sa kanwa mga Muslim sa agyang kaya paman na bulan na Ramadan ap teketakapan wallahu subhanahu wa ta'ala subala sa agyang kaya bulan na Ramadan. Tanto kumapia panguyat mga pagaria. Anto na inanayaw tanong. Aya pa na benaran tanong na mapagtanong siya kung mga tao amala abalas amapbagian yan sa giyang kaya bulan na Ramadan. Nayawida akal tanong sa mga pamilya tanong. Waki umaylayin ka upama sukarumang ka na mata umatya sa Quran na dimbatya sa Quran suguang ka pagaria. Suguang ka hey paman na karumako kebebayaan ko batya ka sa Quran. Isa buka oras sa imbetya ka na pagkatamata ka sa Quran. Asara uman binuto kapita di nga pelepasi. Isa buka oras na pagkatamata ka sa Quran. Obama kung sumangawata ka na mataw siran matya sa Quran ay timu-timu ka no miya ka pia-pia. Apaman na matitimu ka no na matya ka no sa Quran. Naman kapagay man na mga Quran tanong na ano matatago iman to. Kapagaya mga Quran tanong na ano man matatago iman to. Kapagaya si matatago man si kung mga baringgeng, si kung mga paradur, si iko paman na katataguan no na miya ka pitemagan na deden na malakat makuwasagi ako tuwa katataguan. Inaukanugun niya na balas mga pagaria miya kalala balas sagi ang kaya paman na Ramadan. Kilang mga pagaria nagupaman na kanugun niya na di kepada mga ginawa tanong. Anto na pa ni Petero o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nayap man na panutul tanong nagyang kutuwa belas o di na paman na pangkatan o mga tao sa nagyang kutuwa kapakasulyan sa surga. Paman na adun na belas agyang kutuwa kaya bati ka sa Quran na makasulga ma sa surga na perumanap man na sugung ka pagkabati ang sa Quran. Ano may puro agyang kutuwa pangkatan na kasi ko surga. Naman agyang kaya katero o Ibn Umar radiyallahu anhuma apituro Nabi tanwa Muhammad. Tiga na yuqalu li sahibil Quran iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya
fa inna manzilaka inda akhiri ayatin taqra'uha. Anto na imana ini mga pagariya. Si ini sa surga. Yesu masa apa makasul sa surga sa mga tao. Pagnintan si iku Allah mapagtanuron. Sa mga tao amya kasuamatiya sa Quran. Sa mga tao ada na urasiran sa giyang kuto kabatiya sa Quran na terungkiran. At tigyan na hay pulan. Ito wagrak agyang kuto ang aran ka. Ay saka apaman na adna urasyan matiya sa Quran. Ay saka amata umatiya sa Quran. Nagyang kaya pakasul ka sa surga. Nabati ang kapuruman sa Quran. Bati ka sa Quran. Ikra. Waratil na paman na pipi ang agyang kutua kapmati ang kasi ko Quran. Sa lagi nagyang kutua dingkaw di ka pipi ani matiya sa dunia. Naman to. Adna pakaasalap matiya sa dunia. Naman to. Adno pa pakaasalas. Kanyan na matiya sa dunia. Inaluy saya. Kama kunta turatilu fi dunia. Hay saka paman na adn aura sa kaya pakabati yan adna oras sa miyatiya sa dunia. Fa inna manzilaka inda akhiri ayatin takrahuha kaaya pangkatan ka. Sagiang kaaya surga na sa mulimpusan na ayat apaman na kebati aka sagiang kaaya kapakasul ka ko surga. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mga pagariyami. Huway. Naanto na adun ni kesuang mga tawa dad na miyabati iya na Quran sang kaaya dunia. Dad na pagana. Dad na pangilay sa ukita. Anna twist na no mga pagariya. Giyang kaya dito no di panguyat na asara, gilabakan tano, palubaan tano sa ukiti, makaswat tano matya sa Quran, na kapit tano saya sa giyang kaya mga tao, after on kiran sa alungan amorya, batya ka no sa Quran, lagi na giyang kuto, kapmatya iyo sa dunia ka, sa din sa mulimpusan na ayat, akabatya iyo, nagyuto ni pangkatan iyo si kusur. O wari dito no saya disisigiya, sama pewalay, sama puro iwalay, ha? O pamakwad na mga bangsatan no, apaman na makabubaling sa giyang kuto mga kunduiran, apaman na si matatago sa giyang kuto ika-20 ka pelor, ika-30 ka pelor. O pamako siya na sa dunia na sisigiyan tanuanan, ay dapat yung sa surga. Agina ni pinakamapi adarpa. Di tanuro makasisigiya. Nagiya mga pagariya, gi paman na mapi apanggilabakan tanong. Anto na pa ni Peter miali sa hadith ay katalo. Api ano tulo Abi Sa'id radhiyallahu an. Tiga na wayas sa'adu bi kulli ayatin daraja hatta yakra'u akhira ayatin minhu. Umangkon matiya udi na paman na mipur agyang kutua pangkataniya na tigu paman na Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si ko umani ayat akibatiya iyan o paman na lagi dia no pama bati anak karo pama so kul huwallahu ahad sa timan ayat nami puro agyang kutua pangkatan ka. Gumiraw ka man na Allahu samad nami puro man agyang kutua pangkatan ka. Lam yalid wa lam yulad nami puro man agyang kutua paman na pangkatan ka. Sa din sa kada kala ayat akibati aka nagyutud mambu ipaman na darajat ka pangkatan ka si ko surga. Allahu Akbar. Ya Allah, pada kami nga sagiang kaya manguripan na ka mabubaya sa Quran, mabubaya matiya sa Quran. Ya Allah, pangani namin kaya Allah mapada kami sagiang kaya mga tao. Kina ni mi'ali sa hadith apaman nakaturo o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naman mga pagariya, so mga salaf, so miya nga unaan tanwa mga Muslim, amya magintaw. So mga imam, na tutulang kiran, nalagi do Imam Az-Zuhri, rahimahullah, adin yang kundi teruna, idha dakhala Ramadan, innama huwa tilawatul Qur'ani wa ita'amut ta'am. Igiratigo Az-Zuhri, miya kasul subulan na Ramadan, lagi dagyang kaiman tuwa paman na, pera buka minutos, nasulsu Ramadan, siya katano pa mga Muslim sa Pilipinas, na dito no Imam Zuhri paman na subulan na Ramadan, so ulan-ulan na Ramadan na ulan-ulan na yakabatiya sa Quran. Allahu Akbar. Ulan-ulan na kabatiya sa Quran, ulan-ulan na imbatiya utaw sa Quran, innama huwa tilawatul Qur'ani wa it'amut ta'am, nag-ulan-ulan na yakasusad ka nakapamagana. Na o mga pagariyami, upama kugyan ko ito apaman na siringan ka masgit, o di na so siringan ka na mapaganang ka sa giyang kaya Ramadan na isa na kumapya.
Malungaman ng geda-geda. Sa din sa mapaganang ka sa giyang kaya Ramadan, aya miteng kasiyan, aya mi batalyan ko puasan yan, nagyang ko tuwa, kaya wita ka sa panganang kan so mga fruit salad, o di na anto na asan, lanspaka, ada na bagason, ada na paman na sadaun, na ayan yan na minitengkas na sa din sa balas, sa kakuan yan, na imbagay rakaw Allah subhanahu wa ta'ala. Ay dapat kau miyapakatengkas kagyang ko tuwa, 20 di sa masjid. Anda 20 ka Ramadan, puasa, liw po kaya pamuasang ka. Ay dapat yung sagyang ko tuwa 30, miyapaganang ka. 50 miyapaganang ka. Na siya di makam bida-bida agyang ko tuwa mga tao. Sagyang ko tuwa bubaira, sagyang ko tuwa balas, akakawairan sagyang kaya Ramadan. Iya man ikapi agyang kaya Ramadan. Pagkataling masyarakat na, pamanap, bagi-bagi niya nagyang ko tuwa balas. Pagumanan niya nagyang ko tuwa balas, amapi akakwatan mo, amapanggalaba katano sa dunia. Na miyati mo siya katano, di tano ron kuwa. Miyati mo siya katano, di tano pangilayan sa ukiti, mapadtano, sagyang kaya mga tao, paman na, pagurad-urad, kumuha sa balas, sagyang kaya bulan na Ramadan. O di kaong kuna, di ka din napanggalaba ka. O manukuha ka ng gusto ang agyang ko tuwa tamok ka. Pamakatengkasan ka sa mga pagaring ka ang mga dimas sa masjid. O pamako si imatatago sa ingid, agyang ko tuwa mga pamilya nga tawag kakiran. Pangumusta ang askiran, bitiyan na kasuimam, so mga lulutakan at ikakataya so pirak, na paman na pamamasaan niyo kaanam itengkas sa masjid. Na dapat takaw pamagyan ko to ang mga siringan ka pa na mga miskin na miya padigawon. Wallahi ladi mga pagarya. Kami kadagaliman to karagnan a Muslim. Kami miskina na mga Muslim sagiyang kaya oras tano. Audi sira ng pangalimun wallahu subhanahu wa ta'ala nagpasangan sira. Nagpakaya sakay kaukita nagyang ko to mapiya apaman na pangalimu ang kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Kalimutan no siran. Palubaan tanong sa mga tunga na itanong, kararagnan. So mga, yan ko ito apaman na mga siringan tanong. Uy, mga siringan tanong. Mga pagariyami, mga panguyata ay mapiya paman na ipuguyat tanong si kumaginawa tanong. Naya ko na mapiya adi sisadaga tigo mga ulama, nagyan ko ito ay, nagyan ko ito mineral mga pagariya. Pinad niyar nagyan ko ito mineral. Yan ko ito apaman na 20 agupat, kada kalian na mineral na kapakay ayabu arga yan na sobra 300. Kapakay adna yung utama ron niro na 200. Na upama kung makakuha ka na paman na minibagay ka paman sa masjid. Na may na magyang kutuwa paman na di pusa. Sagyan kutuwa kaptengas. Ay kalaag kakuwang kaabalas ama kapupunsi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na miya kapiya-piya pano si ko mga ano gusto no amya nga wawafat ay ipanadagat tano siran ipamasatan wag yang kutuwa paman na udina ayan ni antano sa yang kutuwa kapumasatan sa mga pakay na parakiran na miya kapia-pia mga pagariya malaabalas atan tuwag yang kutuwa paman na lagi duto lagi diyan pan mga pagariya na su Imam Malik rahimahullah na katawan tanwas sa kaniyan na giyang ko tuwa paman na kalapanaguntaman niya si iko kaso asi iko sunnaw nabitan wa Muhammad ini yan di pamangan doon sa mga muritian na igira kon amya kaw maagyang kay bulan na Ramadan na yafirru min qiraatil hadith wa mujalasati ahli ilm na ibtirgiya nagyang ko to paman nakapbetian niya si iko hadith nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya manan niya na wayakbalu ala tilawatil Qur'ani minal mushaf na diskaniyang kun audi na pamanap kuun niya nagyang kuto ang mushaf sa Qur'an na pambeti aun so Imam Malik rahimahullah. Naman ito mga imam na miya makalala ipanaguntaman mga imam asya butira nagyang kuto akalay arga agyang kuto akabatiya sa Qur'an sa katanop mga pagariya. Mga pagariya agyang kuto ba apya siya tanong bukiya tago isa diyang kanay no ka itataros tano busi kung mga padawra sa gyang kaya mga panguyat tano ayad na malaantap tano saya nagyang ko tuwa kataguan sa bubaya sa mga ginawa tano sa gyang kaya mga galabag mga pipi isad na mapi ang panggalabakan sa gyang kaya Ramadan na sukabatiya sa Quran upama kung mapipikiri at tumatakano na isabuka oras apaman na ibigay niyo oras sa gyang kaya paman na
bulan na Ramadan na pagkatamat kan. O sa YouTube kaputol umano to kapita, udi na paman na si ko mga waktu na pmetya kan ron sa Quran. Si ko mga waktu na pmetya kan ron sa Quran, kamalad no to paman na oras. O man udi ka mata umatya sa Quran na pangilay nga sa ukit, ipaman na maka suwa ka matya sa Quran. Katagyan kaya mga komenta no na pagilay na kan, wanta paman na ad nami panguyatian si kung mga bangsatan no nadad na benda da amya ka comment. Why? Benda da amya ka comment. Ino kanu ya di comment. Miya nga ko kuwa kanu mapia. Hanta no ka panguyati agyan kaya mga bangsatan no di imuntay sa agyan kaya oras. Why? Agyan ko to ba paman na Ramadan Mubarak sir kanu walang ulangwan ang mga bangsami. Why? Salam si kung mga bangsatan wa po makinagdad na miya ka kumintra kanu miya nga kukuha kanu mapia ugi nap kumintra kanu nanap kabatiya tanu sa giyang kaya mga bangsatan wa giyang kaya paman na mga musawir kagikap mo musawir ini kamabugay ini sa mga panguyat mga pagariya na nabagus kanu din na prangko makasalam na inukap sumbatan tanu busi kung mga padaw oras tanu. Insyaallah biidnillah Ramadan Mubarak sir kanu langon. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya kaya miya kuminta tiya na anto ne ka pa kuminta kani mato ako mata ako matya sa Quran na malumbet ben. Aya comment na kan anto na Anto na okay, kaya pakaso ka matya sa Quran. O apiya malumbot na pagkagaambuanan asar paman na may tataro sa giyang ko tuwa kabatiya sa Quran. Asar may tataro sa giyang ko tuwa kabatiya sa Quran. Kati mingi gumawa giyang iya mga komentyo. Kau to adung kong panapaman na si Ana Aifa makabangon na asar ko na paman na mag-interestado ka numatya sa Quran na sa mga online na adong panapaman na kapagana dan tanoron adong panakapagana dan tanoron katan sa mga online reading Quran masyaallah alhamdulillah miya kaugupag yang kaya paman na kausar sa online. Salam ki Hussein Radiab way masyaallah Santiago City salam rakano. Nagyan ko to ba siya tanong buto man na balabalasan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala sa madagalama piyap sumpatan tanong busi kong mga pedauras Ramadan Mubarak karkano.